Maayong buntag sa tanan. Pahinumdom gikan sa atong mahal nga obispo, Cosme Damian Almedilla Didi. Niining adlawa, ang tibuok simbahan nagsaulog sa pagsulod ni Kristo ngadto sa Jerusalem aron sa pagtuman sa misteryo Pascual, ang pagpasakit, pagkamatay, ug pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ang katawhan magpabilin lamang sulod sa ilang panimalay, alang niining maong misa, ug musalmot niining misa pinaagi sa live streaming ug uban pang media. Mag-andam sila sa krusipiho sa ilang altar ug magdagkot sa mga kandila dungan sa live streaming. Imbis nga mga lukay, ang katawhan mag-andam sulod sa ilang panimalay sa bisan unsang klase nga sangang dahonon, nga maoy panalanginan atol niining atong live streaming. Dili kinahanglan nga lukay sa lubi ang gamiton. Mahimo mag-andam sa dahon sa pitugo o uban pang palmera. Human sa pagpanalangin atol sa live streaming, ibutang ang maong sangang dahonon sa altar sa panimalay. Daghang salamat.
Maayong buntag sa tanan. Pahinumdom gikan sa atong mahal nga obispo Cosme Damian Almedilla Dede. Niining adlaw ang tibuok simbahan nagsaulog sa pagsulod ni Kristo ngadto sa Jerusalem aron sa pagtuman sa misteryo Pascual, ang pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ang katawhan magpabilin lamang sulod sa ilang panimalay alang niining maong misa ug musalmot niining misa pinaagi sa live streaming ug uban pang media. Mag-andam sila sa krusipiho sa ilang altar ug magdagkot sa mga kandila dungan sa live streaming. Imbis nga mga lukay, ang katawhan mag-andam sulod sa ilang panimalay sa bisan unsang klase nga sangang dahonon, nga maoy panalanginan atol nining atong live streaming. Dili kinahanglan nga lukay sa lubi ang gamiton. Mahimo mag-andam sa dahon sa pitugo o uban pang palmera. Human sa pagpanalangin atol sa live streaming, ibutang ang maong sangang dahonon sa altar sa panimalay. Daghang salamat. Dan kadala ka tong kuanda.
Maayong buntag sa tanan. Pahinumdom gikan sa atong mahal nga obispo Cosme Damian Almedilla Didi. Niining adlaw ang tibuok simbahan nagsaulog sa pagsulod ni Kristo ngadto sa Jerusalem aron sa pagtuman sa misteryo Pascual, ang pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ang katawhan magpabilin lamang sulod sa ilang panimalay alang niining maong misa ug musalmot niining misa pinaagi sa live streaming ug uban pang media. Mag-andam sila sa krusipiho sa ilang altar ug magdagkot sa mga kandila dungan sa live streaming. Imbis nga mga lukay, ang katawhan mag-andam sulod sa ilang panimalay sa bisan unsang klase nga sangang dahonon, nga maoy panalanginan atol niining atong live streaming. Dili kinahanglan nga lukay sa lubi ang gamiton. Mahimo mag-andam sa dahon sa pitugo o uban pang palmera. Human sa pagpanalangin atol sa live streaming, ibutang ang maong sangang dahonon sa altar sa panimalay. Daghang salamat. Binating katawhan sa Dios, lakip sa tanan nga nagsunod nining atong kasaulugan pinaagi sa live streaming o guban pang media. Karong adlaw atong gisugdan ang Semana Santa. Magdaig kita sa Ginoong Hesus, atong Ginoo og manunubos. Taliwala sa hulga niining COVID-19, magdumdum kita sa mga pulong sa Ginoong Hesus. Diin ang duha o tulo nga nagkatigom sa akong ngalan, anaa ako sa ilang taliwala. Karon mao ang Domingo sa pagpasakit sa Ginoo. Sa Ebanghelyo, atong mabati nga misulod ang Ginoong Hesus sa Jerusalem nga madaogon. Gidawat siya sa Jerusalem uban sa tumang kalipay diha sa pag-ingon, Hosana sa anak ni David. Ang atong pagbitbit sa mga nagkadaiyang sangang dahonon dinhi sa simbahan o dinha sa inyong mga panimalay, timaan sa atong pagdawat sa Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Isip mga parokyano dinhi sa St. Joseph Cathedral, muduyog kita sa simbahan sa tibuok kalibutan sa atong paghandom sa madaugong pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Magampo usab kita nga luwason sa Dios ang tanang katawhan gikan sa hulga sa COVID-19. Uban sa atong mahal nga obispo Cosme Damian Almedilla Didi, sa mga kaparian ug sa mga ministro, karon atong awiton ang pasiunang awit.
Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Akong giila, nga bisan kamo dili makita, apan nagkahiusa kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa. Mga igsuon diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana, nangandam kita pinaagi sa buhat sa kaluoy ug pagpinitensya. Alang sa pagsaulog sa misteryo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo. Niining tuiga ang atong korisma nadugangan sa kasubo tungod niining hulga sa COVID-19. Karon magkatigom kita, kami diri sa simbahan o kamo diha sa inyong mga panimalay, aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog, aron pagsugod duyog sa simbahan nga lukop sa tibuok kalibutan. Si Kristo misulod nga madaogon sa iyang kaugalingong syudad, aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata maong pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung makigiusa kita kaniya diha sa iyang mga pag-antos, makalaom kita nga makaambit kita sa iyang pagkabanhaw. Ug karon mga igsuon, atong panalanginan ang mga lukay ug sangang dahonon nga inyo karong gikuptan diha sa inyong panimalay. Magampo kita. O Dios nga makagagahom nangamuyo kami kanimo, bendisyoni kanang mga lukay og sangang dahonon nga gikaptan sa imong katawhan ug himua kini nga balaan. Karong adlaw nagsangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos og hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo. Aron usa ka adlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa duol na sila sa Jerusalem ug miabot na sa Betpahe sa bungtod sa mga Olibo, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an ug giingnan niya sila, "Pangadto kamo sa balangay nga anaa sa unahan ug makaplaga ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang nati niini. Badbari sila og dad-angan hikanako. Ug kun may mubadlong kaninyo, ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo ug ipadala dayon niya ang asno ug ang nati." Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, "Sultihi ang syudad sa Sion. Karon muanhi kanimo ang imong hari. Malumo siya ug magkabayo og asno ug sa nati niini." Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gipdala ang asno ug ang nati ug gihapinan nila sa ilang mga bisti
ug mikabayo sa Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tawo mibakbak sa ilang mga sapot dito sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tawo nga naguna kang Jesus ingon man ang mga nagsunod kaniya naninggit, dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, dalaygon ang Dios. Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kini siya. Sila mitubag, si Jesus ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Magampo kita. Makagagahom ug tunay nga Dios gihatag nimo sa mga tao si Kristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagpakatao ug pagpakamatay didto sa krus. Himoa kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan, mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, buig-hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo ako mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagtan-aw kanako, nang yamid kanako.
Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil. Naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya kung nahigugma siya kaniya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Daghang mga iro naglibot kanako. Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ilang gipanagbahin alang kanila nga akong mga sapot. Ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw, o Ginoo, ayaw pagpalayo kanako. O hinabang ko dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Isang iyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa taliwala sa katiling bandaygon ko ikaw. Kamo nga mahadlokon sa Ginoo. Daigan ninyo siya, kamong tanang mga kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta og sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagdahigalang kanimo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya, nawala
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, Unsa may inyong ihatag kanako, kung itugyan ko kaninyo si Jesus. miihap sila og katloan ka salapi nga sinsilyo o gihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin, sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, Asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Si Jesus miingon kanila, Adtuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad, ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong takna. Ang akong mga tinun-an ug ako, magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. o gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, Sultihan ko kamo. Usa ka ninyo magbudhi kanako. nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya. Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan, mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Mayo palang untag, wala siya matao. si Judas ang mabudhion miingon, Magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? siya mitubag. Giingon mo, Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, o gipikas-pikas niya kini, o gihatag sa iyang mga tinun-an. dawatan ninyo kini og kana. Miingon siya, Kini ang akong lawas. unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios, o gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan. Siya miingon, Kini mo ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga iula alang sa daghan, aron pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo, nga dili na gayud ako muusab pag-inom ni ining maong bino, hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo, didto sa gingharian sa akong amahan. unya nag-awit sila usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus kanila, Niining gabi una, kamong tanan managan, ug mamiya kanako. Kay ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro miingon kang Hesus, Dili gayud ako mubiya kanimo, bisan pag biyaan ka sa tanan. si Jesus miingon kang Pedro, Hinumdumi kini, sa dili pagani mo tuktugaok ang manok, karong gabi ilimod mo na ako sa makatulo. si Pedro mitubag, Dili ko gayud ikaw ilumod, bisan pagpatyon ako sa uban kanimo. ug ang tanang tinun-an nanumpa usab sa ingon. Unya si Jesus kuyog sa iyang mga tinun-an miadto sa usa ka dapit
nga ginganla Getsemane, ug miingon siya kanila, Panglingkod kamo dinhi, samtang muadto ako didto ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug mibati siya dakong kaguol ug kahingawa, ug miingon siya kanila, Hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. ug milakaw siya sa unahan, ug mihapa sa yuta, ug nagampo nga nag-ingon, Amahan ko, kun mahimo kuhaa kanako kining kupa, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kun dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an, ug nakaplagan sila nga nangatulog, ug siya miingon kang Pedro, Nga naman nga kamong tulo wala makatukaw uban kanako, bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo ug pagampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. ug mibiya si Jesus pag-usab ug nagampo. Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot. Ug mibalik siya pag-usab. Ug ang mga tinun-an nakaplagan niya nga nangatulog gihapon, kay katulgon man sila kaayo. Mibiya na usab si Jesus kanila, ug nagampo sa katulong higayon sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinun-an ug miingon, Nangatulog ba gihapon kamo og namahulay? Miabot na ang oras ng anak sa tao, itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo, kay manlakaw na kita, tanawa ania na ang magbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas, ang usa sa napulog duha katinun-an. Kuyog kaniya ang daghang tao nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan, mao ang inyong gipangita. Dakpa siya. Sa pag-abot ni Judas, miduol dayon siya kang Hesus ug miingon, Magtutudlo, ang kalinaw maguban kanimo. o gihagka niya si Jesus. Si Jesus mitubag. Higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya miduol sila kang Hesus ug ila siyang gidakop. Unya usa ni atong kauban ni Jesus miibot sa iyang espada ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niya. Unya miingon si Jesus kaniya, Isakob ang imong espada, kay ang magamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan, o gipadala niya dayon kanako ang kapin sa napulog duha kahutong sa kasundaluhan nga mga anghel? Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nagaingon, nga kinahanglang mahitabo kini. Unya miingon si Jesus sa mga tao, Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada o mga puspos sa pagdakop kanako? Matagadlaw nagtudlo ako dito sa templo ug wala ko ninyo dakpa. Apan kining tanan mahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caiphas, ang pangulong pari.
Diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudeo. Minunot si Pedro nga nagpaantaw hangtod sa hawanan sa balay sa Pangulong Pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaluan niya unsay sangputan niining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Hesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y hikaplagan bisag daghang tao ang miadto og nagsugilon og mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan may duha ka tawo nga miduol og miingon, Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako paguba sa templo sa Dios ug pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. mitindog ang Pangulong Pari ug miingon kang Hesus, Wala ka ba ikatubag niining sumbong batok kanimo? apan wala mutubag si Hesus. Busa ang Pangulong Pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw mauba ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Si Hesus mitubag kaniya, Giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon makakita kamo sa anak sa tao, nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan, ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa Pangulong Pari ang iyang bisti ug miingon, Dakong pasipala, wala na kita makinahanglag dugang pang mga saksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong hunahuna? ug sila mitubag. Sad-an siya ug kinahanglan patyon. Unya gilud-an nila ang iyang nawong ug ilang gibunalan siya. Ug kadtong misagpa kaniya miingon, Tagnaa, Mesiyas, kung kinsa ka magdagsagpa kanimo. si Pedro naglingkod sa gawas dito sa hawanan sa diha nga usa sa mga sulugoong babae sa Pangulong Pari miduol kaniya ug miingon, Ikaw usab kauban ni Jesus nga taga Galilea. apan gilimod kini ni Pedro at ubangan nilang tanan. Wala ako makasabot sa imong gipanulti. Mitubag siya, ug unya migula siya sa ganghaan. May laing sulugoong babae nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao didto. Kauban siya ni Jesus nga taga Nazaret. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro ug mitubag siya. Ipanumpa ko nga wala ako makaila ni anang tawhana. Wala madugay ang mga lalaki nga nagbarog didto miduol kang Pedro ug miingon, Sa walay duha-duha, ikaw, usa sa mga kauban ni Jesus, ang imong sinultihan nagpaila niini. Unya nanumpa si Pedro nga nag-ingon, Silutan paunta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana. Unya mitoktogaok ang usa ka manok, ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mutoktogaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa ilabihang pagbasol. Sayo sa buntag, ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudeo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Gigapos nila siyag kadena o gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas, ang mabudhion, nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kasalapi nga sinsilyo ngadto sa kadagkuan sa mga pari og sa mga punuan sa mga Hudeo. Miingon siya kanila,
Nakasala ako sa akong pagtugyan ngadto sa kamatayon sa tao nga walay sala. Sila mitubag kaniya. Unsa may labot namo ni ana. Unya gisalibay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila. Salapi kini nga bayad sa kinabuhi, ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa panudlanan sa templo. Tapos nila kauyoni, gigamit nila ang salapi, pagpalit sa uma, sa mamumuhat o kulon, aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha, ginganlag, uma nga gibayrag dugo, hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni Propeta Jeremias. Gikuha nila ang katluan kasalapi nga sinsilyo, ang kantidad nga giuyunan sa mga tao sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya o gigamit nila kini aron pagpalit sa uma sa mamumuhat o kulon sumala sa gisugo kanako sa Ginoo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador o gipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan wala mutubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato dito sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala. Kay gabii, pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan, sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa pagpangayo kang Pilato, nga buhian niya si Barabas, ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila. Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas. Si Pilato nangutana kanila. Nan, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana. Unsa may iyang sala? Unya sa makusog nga tingog, naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig, ug nanghunaw at tubangan sa mga tao, ug miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon niining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak, maoy datugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang biste o gisuloban sa bisting dagtong pula.
og naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunokon o gipahaom nila kini sa iyang ulo. O gipabitbit nila siyag bugang sa iyang tuong kamot. Unya nanluhod sila sa iyang atubangan o gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. unya giludan nila siya o gikuha nila ang bugang o gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula o gisuloban sa iyang kaugalingong biste ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene o gipugos nila siya sa pagpasan sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Didto sa ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya mo inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi gripa. Human ni ana nang lingkod sila og nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang ulo o gibiay-biay nila si Jesus. Sila miingon, Ikaw ba katong muguba sa templo? Ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon, kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari og sa mga magtutudlo sa balaod og sa mga punuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug mingon, nga siya anak sa Dios. Ambi, tan-awon ta kung ang Dios muluwas ba kaniya karon. bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituwaw si Jesus. Eli, Eli, lima sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ubang mga tawo nga nagbarog didto, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha-diha, usa kanila midagan ug mikuhag espongha nga iyang gihumod sa baratohong bino o gitaod sa tumoy sa usa ka bugang o gitunol ngadto kang Hesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tan-awon ta kung muanhiba si Elias aron pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab og namatay. Palihog mangluhod. Palihog manindog. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos ug natayog ang yuta, nangapikas ang mga bato
ang mga lubnganan nga abli, ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan, ug tapos mabanhaw si Jesus. Miadto sila sa balaang syudad, ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus, nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo. Nalisang sila pag-ayo ug miingon, Siya gayud ang anak sa Dios. ug didto'y daghang babae nga nagpaantaw pagtan-aw. Mikuyog sila kang Jesus sukad sa Galilea ug mitabang kaniya. Uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkasawumsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug ipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bagong habol nga lino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlaw igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo nakikita kang Pilato ug miingon sila, Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pa kadtong bakakon, miingon siya, mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw. Busa, pabantayi pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw, aron dili siya makawat sa iyang mga tinun-an. Ug unya manugilon sila sa mga tao nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak, mahimo unyang labing dautan kaysa una nilang bakak. busa miingon si Pilato kanila, Pagdala kamo gwardiya o pagwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. busa nanlakaw sila ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong. Ilang gibutangan ug palig-on ang sira sa lubong ug gipagwardyahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo. Nga mao kini. Diha kaniya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagig kusog. Kundili sayang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nagpaubos siya, nagmasinugtanon, hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Nagmasinugtanon siya, hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Mga igsoon mayong buntag,
Aniya kita karon sa panahon nga daw nagkahanaw na, ulisod na pangitaon kining kinaiyang masinugtanon, maunongon, o pagkamatinud-anon. Niya kita sa panahon nga daw sikat hinuon ang pagsupak kay sa pagsunod. Daw uso ang pagluib kay sa pag-unong. Daw cool ang pagminaro. Cool ang pagka-bad boy, pagka-bad girl, kay sa pagtinarong, pagbinuotan, o pagligdong. Og tungod niini mga igsuon, daghan ang natakdan, ug una pa kini sa COVID-19 virus, natakdan sa pagka-masupilon. Wala tuo unahan luyo na ay maluibon, kay sa pag-unong dili gayod magmaluhutan yon. Naghitak ang mga salawayon og badlungon, kay bisan gani sa Facebook, gani sa TikTok, watch party dili exempted, mga binuang, mga binastos, mao hinuoy pagahimuon. Mangutan na ta, unsa may angay natong buhaton, unsa may solusyon. Mga igsoon, si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, wala gayud magkulang sa pag-awhag sa mga taga-Pilipos, ug apil kanato nining panahuna. Ingon niya, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan o gunahuna. Angay ninyong batunan, ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus, nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos, nga magpabiling tupong sa Dios. Hinoon iyang sa iyang kaugalingon, kabubuton, gibiyaan niya kini, kining iyang katungod, ug nahimong usa ka ulipon. Nagpaubos siya, nagmasinugtanon, hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Diha kaniya, diha kang Jesus ang kinaiya sa Dios. Apan iya kining gihukas o gisulob ang kinaiya sa sulugoon. Sumala pa ni San Pablo, nagmasinugtanon, nagmaunungon, nagmatinud-anon, hangtod sa iyang kamatayon sa krus. Mga igsuon atong hinumduman, nga dito sa tanaman sa Getsemani, diha nga nag-ampong atong Ginoong Hesus, amahan ko, kung mahimo, kuhaa kanako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kun dili ang imo. Unya, mibalik siya sa mga tinunan, ug nag-ampo siya sa ikaduhang higayon. Amahan ko, kun imo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot. Mibalik siya sa mga tinunan, nangatulog sila. Gihangyo niya ang iyang mga tinunan nga makig-uban kaniya, magtukaw. Gani, giingnan pa niya, di ba kamo makatukaw uban kanako, bisag usa lamang ka oras sa iyang takna sa pagsubo. Sa ikatulong higayon, sumala pa sa atong gibasa, nagampo siya
balik ampo sa sama gihapong mga pulong. Apan sa dihang kahilom lamang, siya nagahangyo pero kahilom lamang ang mibanos. Wala siya masuko, wala siya mangaway, wala siya magmahay, wala siya mulunga, wala magtungina. Hinunua nagmapaobsanon siya. Misunod siya, miunong siya, nagmatinud-anon siya isip anak sa langit nung amahan. Mga igsoon, walay dula, walay duda. Tubag gayod ang atong Ginoo ug ang iyang kinaiya. Panig-ingnan siya, solusyon siya, nga ngay natong sundon, labi na nining panahuna. Mga igsoon, nining Semana Santa, matag usa kanato gisuk na usab. Gisuk na kita kung unsa kita ka masinugtanon. Unsa kita ka maunongon. Unsa kita ka matinud-anon. Matinud-anon ba kita sa kabubuton sa amahang langit nun. Mga igsoon, kuno galing kita napakyas, o kaha kita nagkulang, o kung kita nakalapas, mao kini ang tukmang higayon nga mudawat sa atong mga kahuyangan, apil kasalanan. Panahon sa paghinulsol, ug human sa paghinulsol, mangayo sa pasaylo. Busa, agig tapos ni ining paambit, hangyoon ko kamo sa pag-ampo uban kanako. Gamiton ta ang pag-ampo Salmo 51. O Dios, kaluyin taon ako tungod sa gugma mo nga walay paglubad. Papasa ang akong mga sala tungod sa dako mong kaluoy. Hugasi ako sa tanan kong pagkadautan ug hinlui sa akong mga sala. Gila kong akong kalapasan ug gibati ko kanunay ang akong mga sala. Nakasala ako kanimo lamang ug nakabuhat og butang nga ginaisip mong dautan. Apan ang imong gikinahanglan maong matinud-anong kasing-kasing. Busa pun ang akong kaisipan sa imong kaalam. Hinluy ako pinaagi sa hisupo og maputli ako. Ayaw isipang akong mga sala, hinoon papasa ang tanan kong pagkadautan. Putlia o Diyos ang akong kasing-kasing, ug hatagi ako bag-o ug masinugtanon nga espiritu. Ayaw ako isalikway, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Liguna ako, himuang masinugtanon kanimo. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, atong bag-uhon ang atong pagtuo.
Kitang tanan magdungan. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuwa ko kang Hesukristo iyang anak nga bugtong atong Ginoo. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria nga Birhen. Naganto sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Miadto sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, nga mahan makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santos Katolikong Simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ato karong ipadangat ngadto sa amahang langitnon ang atong mga panginahanglan, ang mga katuyuan sa mga parokyano nga sakop nining atong parokya, ingon man sa mga lumulupyo, ingon man sa mga pangaliupo sa tanang katawhan. Sa matag pangamuyo mingon kita, Ginoong Hesus, pamatia kami. Ginoong Hesus, pamatia kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga magmanasigon kita sa pagsunod kang Kristo, mga muyo kita. Ginoong Hesus, pamatia kami. Alang sa nagdumala sa atong panggamhanan o sa tanang mga nasod, nga giniyahan sila sa Dios sa ilang mga lihok, alang sa kaayuhan sa tanan, ilabi na taliwala nining pandemiko sa COVID-19, mga muyo kita. Ginoong Hesus, pamatia kami. Alang sa tanang mga doktor, mga nurses, mga naglihok sa mga ospital, mga pulis, ug sa tanan nga mga frontliners nga naglihok batok ni ining pandemiko, nga ubanan sila og panalipdan kanunay sa Dios, mga muyo kita. Ginoong Hesus, pamatia kami. Alang sa tanang mga pamilya, nga lig-unon kita sa Dios, hatagan sa kalipay ug kalinaw, bisan pa man niining panahon sa walay kasiguruhan, mag-ampo kita. Ginoong Hesus, pamatia kami. Alang sa tanang mga kabus, mga nag-antos, mga nawad-an sa trabaho, mga masakiton, ug sa tanan nga mga hasol niining COVID-19, nga hupayon kita sa Dios, mga muyo kita. Ginoong Hesus, pamatia kami. Alang sa tanang nangamatay, lakip sila nga namatay tungod sa COVID-19, nga makapahulay na sila nga malinawon, mga muyo kita. Ginoong Hesus, pamatia kami. Alang usab sa atong tagsa-tagsa ka mga pahanungdan o katuyuan atong ipadangat kini sa Ginoo diha sa diyutayng kahilom. Langit ng Amahan, dawata ang among mga pag-ampo ug ihatag ang among mga gipangayo. Dasiga kami kanunay sa pagsunod sa imong anak. Itugot nga magmapasalamaton kami kanunay sa imong kaayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Naghalad kami kanimo Ginoo, ni santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug ang mga kalipay ug mga kasakit gihalad karon.
Ikaw among Diyos tanang kalibutan gikan sa imong Ikaw kamanggatong among hatagon na dawat namo kini ang mong gihalad panog bino pan nga butsuta pong nasa kahagos sa tao may mong kalanon ni espirituhanon alang kanamo. Among paghigugma, ang among Dahil kung ikaw ng Diyos tanang kalibutan gikan sa imong kamanggihatagon na dawat namo kini ang mong gihalad binong abot sa yuta bunga sa kahagos sa tao may mong ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Ang among panlimbasog kalit lang mahanap. Ayaw kami pasagdi, mahigong maong Ginoo. Ang among mga gasa dawatag mahala. Ug ang tanang katawhan dala sa gingharian aron tanang binuhat may kahiusahan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang inyo ug ako nga sakripisyo uban sa inyo mga halad pahanungdan dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ng taas sa Ginoong sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang pagpasakit ug pagkamatay ni Hesus imong bugtong anak maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo kun kamira wala kami mahimo apan tinabangan ni ining iyang hingpit nga sakripisyo makabuot unta namo ang imong gugma ug kaluoy kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapa sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi o busa uban sa panon sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kalitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan
Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao kali sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kalibutan nga nagtubos ka namo, inaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kuluwasan. Nagpasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang o mualagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Cosme Damian among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga mga maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himoa kami ngayan nga matubang umalagad karimo. Sa uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, gamiton ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahanamo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong
imong pagbuot. Din sa sayuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang aking harian, ang gahom mo kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, mingon ka sa imong mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag kaninyo. Ayaw tanawa Ginoong among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo man naa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ipakita tang panaginig sunay o kalinaw sa usag-usa. Kordero sa Diyos nga nagawag ta sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag ta sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag ta sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinginaw. Atong Ginoong Hesus, Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit nining iyang balaang panihapon. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
gawas, kalapasan, kadautan, sa tao gipapas, pasaylo ugma, gihatag sa Dios. Duol kaniya, kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tan-awa ang Diyos mamatia, kanunay maghari siya. Kalapasan, kadautan, sa tao gipapas, pasaylo ug ugma, ihabasan. Duol kaniya, kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tan-awa ang Diyos pamatia, kanunay maghari siya. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod ni ining balaang, nining mga balaang gasa, ang kamatayon sa imong anak, naghatag ka namo og paglaom, og naglig-on sa among pagtuo, ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan, og magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor, mga nurses ug mga medtech nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy.
Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan, ilabi na ang mga frontliners, pulis, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, barangay tanod, LGU officials, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag o kusog. Nangaliyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Antonio de Padua. Iampo mo kami. San Judas Tadeo. Iampo mo kami. San Francisco de Sales. Iampo mo kami. Santa Ana. Iampo mo kami. Tanang mga santos sa langit. Iampo mo kami. Palihog manglingkod. Pasalamatan nato ang nangulo nining santos nga misa karon nga mao si Most Reverend Cosme Damian R. Almedilla Didi, inubanan sa atong mga kaparian sa St. Joseph Cathedral ug sa kaparian sa Father Saturnino Orius University. Ingon manusab, pasalamatan nato ang mga nitabang karon aron nga mahimong posible ang atong live streaming Eucharistic celebration. Ilabi na ang Butuan LGU PIO, Nets TV, Phil Products Cable, RMN DXBC, IFM, ug ang Father Saturnino Orius University. Daghang salamat. Ang ginuman na kaninyo, maanaw sab kanimo. manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadagbansayang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tuni kami, Ginoo, sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tuni kami, Ginoo, sa pagsunod sa lakang mo, sa pagsubay sa hawam, himaan sa kagawasan.